Ani anak kita karon sa ikatulong adlaw sa atong panag-uban sa atong programang The Faith I Live By. Mayong udto kaninyong tanan mga pinalangga kong kahigalaan. Kita magatuon karon sa topikong naguluhang ang kinabubotong sakripisyon Hesus. Apan sa dili pa magampo una kita. Dalang panan na mga Dios gamhanan sa walay katapusan. Nagaduol kami nga anak kanimo, nagasampit sa imuhang pag-uban ka na mo nga sa among pagpamalandong karon, ang mga pulong nga amo kining masabtan. Nag-imbitar kami sa gahom sa balang espiritu. Daghan kayong salamat Ginoo sa pagdungog sa pag-ampo. Sa ngalan ni Ginoong Hesus, among isalig ang tanan. Amen. Ang atong teksto nga pagatun-an karon makita sa Salmo Kapitulo 40, Versikulo 7 ug 8 nga nag-ingon, unya miingon ako, ani akaron, mianhi ako sa basahon nga linukot na hisulat, mahitungod ka na ako. Nagakalipay ako sa pagbuhat sa imong kabubuton, o Diyos ko. Oo, ang imong kasuguan, ania sa sulod sa akong kasing-kasing. Ang mga anak sa Israel sa karaan gisugo sa paghimo o usa ka halad alang sa tibuok katilingban aron sa pagputli kanila gikan sa seremonyal nga kahugawan. Kini nga sakripisyo mo ay usa ka pula nga baka ug naghawas sa mas hingpit nga halad nga makatubos gikan sa kahugawan sa sala. Kini usa ka panagsa nga sakripisyo alang sa pagputli sa tanan nga gikinhanglan ug wala tuyo ang nakahikap sa mga patay. Ang tanan nga nakasugat sa kamatayon sa bisan unsang paagi giisip nga mahugaw sa seremonyal nga paagi. Kini mao ang pagpugos sa pagdani sa mga nahuna sa mga Hebrohanon sa kamatuoran nga ang kamatayon miabot tungod sa sala ug busa usa ka representante sa sala. Ang usa ka baka, ang usa ka arka ug ang usa ka tumbaga nga bitin makapahinganghang nga nagpunting sa usa ka dako nga halad ang halad ni Kristo. Kini nga baka kinahanglang pula nga mo'y simbolo sa dugo, kinahanglan kini walay buling o buling, ug usa nga wala pagyod magpasan o yugo. Dinhi, pag-usab, si Kristo gihulagway. Ang anak sa Dios, mianhi nga voluntaryo, aron sa pagtuman sa buhat sa pag-ula. Walay obligadong yugo diha kaniya, kay siya gawas nun o labaw sa tanang balaod. Ang mga manulunda, ingon nga intelihente nga mga mensahero sa Dios na ilalom sa yugo sa obligasyon, walay personal nga sakripisyo nila ang makatubos sa sala sa nahulog nga tao. Si Kristo lamang ang gawas nun gikan sa mga pag-angkon sa balaod sa paghimo sa katubsanan sa makasasala nga kaliwatan. Mahimo nga nagpabilin si Hesus sa tuo nga kamot sa iyang amahan, nagsulob sa iyang harianong korona o harianong bisti. Apan, gipili niya nga ibaylo ang tanang bahandi, dungog o himaya sa langit alang sa kakabos sa katawhan. O ang iyang katungdanan sa hataas nga pagmando alang sa mga kalisang sa Getsemani o sa kaulawan o kasakit sa Kalbaryo. Ang nasamdan nga mga kamot, ang natusok nga kilid, ang samad nga mga sa mga tiil, maayo nga nangamuyo alang sa nahulog nga tao. Kansang katubsanan gipalit sa ingon nga walay katapusan nga kantidad. O dili hitupngan nga pagpaubos. Dili ang panahon o mga panghitabo makapakunhod sa kaepekto sa maulaong sakripisyo. Mag-ampo na. Dios nga labing gahamanan, Ginoo daghan kayong salamat sa mga pulong nga amo karong napamalandungan. Daghan salamat Ginoo nga ikaw nagpakamatay dinha sa Kalbaryo sa Cross alang sa among kagawasan. Salamat sa tanan nga pagtubag sa among mga paghangyo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Ayaw kalimot sa pag-like, pag-share ni ining atong programa. Daghang salamat o ang Dios magapanalangin kaninyong tanan.